Karong adlaw atong gisaulog ang piyesta o Domingo sa paghandom nato sa pagbunyag sa atong Ginoo. Mao ni ang adlaw diin sa Jesus gibunyagan ni San Juan Bautista dito sa suba sa Jordan. Ang Domingo sa pagbunyag sa Ginoo mauusab ang pagpahinumdom kanato nga ang season of Christmas officially natapos na. Although ang Espiritu sa Pasko, kanunay na siya ang mapabilin sa tibok tuig nga atong pagapuy-an. Pero sa liturhiya sa simbahan, o sa mga hanay sa iyahang mga activities o mga buluhaton o mga seremonyas, karong adlaw, mauna ang katapusan nga Domingo sa season sa Pasko. Kay karong adlaw, dungan sa kasaulugan sa pagbunyag sa Ginoo, paghandom naton ini, mausab karon ang unang nga Domingo sa ordinaryo nga panahon. Dungan usab ining paghandom nato sa pagbunyag sa Ginoo, mausab kini ang signal nga officially ang public ministry ni Kristo nagsugod na. Mao na nga makabantay ta sa mga pagbasa unya sa mosunod nga mga adlaw Domingo, human sa pagbunyag niya, gisugdan na niya ang iyang ministeryo, ang iyang buhat sa pagsangyaw, ang iyang nga buhat sa pagpangayo sa mga tao. Labaw sa tanan, niining Domingo sa pagbunyag sa Ginoo or during his baptism, gi-confirm ang iyang identity. Gipaila o gisulti kinsa unsa magayon siya. Mauna nga diha sa Ebanghelyo karon sa pagbunyag niya gipaila ang Santissima Trinidad o gipaila siya nga bugtong anak kayon sa Dios. Gibutang diri nga sa pagbunyag ni Jesus siya nga ikaduha nga persona sa Santissima Trinidad, mitugdom o bikunsad kaniya ang Espiritu Santo sa dagway sa salampati, unya nadungog ang tingog sa langit ng Amahan nga nag-ingon, ikaw ang pinangga kong anak. So niini, sa pagbunyag niya, ipadayag ang Santissima Trinidad. Gawas sa pagpadayag ni Santissima Trinidad, gi-confirm or gipaila or gilig-on or gipakita o gipadayag nga siya di ay mao ang bugtong anak sa Dios. Now, unsa may significance, unsa may kahulugan ining pagbunyag sa atong Ginoong Kristo? Sa ato ang katisismo, nakakaton kita nga ang pinaka-basic kaayo o usa sa pinaka-importante nga pagtulunan sa sakramento sa bunyag, mao nga ang bunyag makahawas o makapapas sa ato ang sala. Basic gina siya nga pagtulunan mahitungod sa sakramento baptism. Now, kung ang atong katisismo nagtudlo nga ang sakramento sa pagbunyag mao'y pagwagtang sa sala, nagpasabot ba ka na? Nga ang atong Ginoong Kristo karon kay gibunyagan man siya, naa ba di ay say sala? Wala siya ay sala. So kung panaglitan wala say sala, unsa may kapuslanan o kahulugan sa iyang pagbunyag? Atuan ng tubagon by quoting another synoptic gospel. Sa Ebanghelyo ni San Mateo chapter 3 verses 13 to 15, naghisgot kini nga sa diha nga atong Ginoong Kristo miduol kang Juan aron pagpabunyag, si San Juan at first was hesitant. Midumili siya tungod kay kahibalo siya nga ang iyang papel maura ang pag-andam pag-abot sa Mesiyas. Nahibalo siya nga ubos siya sa Mesiyas. Mamagani nga common ang ekspresyon ni San Juan sa pag-ingon, I must decrease and he must increase. O nga, ni San Juan niingon nga, dili ako ang mubunyag kanimo. Ikaw ang dapat mubunyag kanako. Kay ikaw ang dapat nga muuswag, ako ang muusos. Ikaw ang dapat mailhan, ako mo ihinay-hinay nga mo fade, diri sa daplin lamang. Pero sa Ebanghelyo San Mateo chapter 3, 13 to 15, ang atong Ginoong Kristo miingon, pasagdi nga mahitabo kini. Buti pasabot, itugot nga mabunyagan ako. Kay pinaagi ni ini, makatuman kita sa tanang gisugo sa Dios. Sa lakton nga pagkasulti, ang pagpabunyag di ay sa atong Ginoong Kristo, dili simbolo nga siya adunay sala. Hinununga, sa pagbunyag niya, naghatag siya kanatong panig-ingnan nga mao kini ang pamaagi unsa di ay ang pagkamasinugdanon o pagkamatinuoron sa kasuguan sa Dios. He demonstrates and teaches us
nga pinaagi sa pagsubmit siya kaugalingon sa bunyag, bisag wala sa manginanglan niini, nagtudlo siya nga niining pamagiha na himo siyang masinugtanon sa kabubuton sa amahan. Now, ato ning i-relate sa atong kinabuhi, kitang tanan pod nga mga binunyagan. Tungod kay ang pagpabunyag ni Jesus, ang akto sa pagsumiter siyang kaugalingon, maumay konkreto nga pagpakita siyang pagkamasinugtanon sa Dios. Now, ang pangutana, is it enough to receive the sacrament of baptism? Is it enough to receive the sacrament of matrimony ni antong mga nakasal? Paigo na ba nga magpabunyag kita? Paigo na ba nga igo tang musunod sa instruction nga magpakasal katong nagasas kinabuhis pagkaminyo? Paigo na ba nga manimba kita? Tungod kay naamali ay lagda o kasuguan nga imong santoson ang adlaw nga Domingo. Paigo na ba kini? Tungod kay mao man ang gihimo ni Jesus nga siya mismo nagmatinud-anon og usay lagda o usay kabubuton sa amahan. So para kanato, is it enough to be sacramentally obedient? Paigo na ba? Nga igo lang tamo dawat og mga sakramento. Dili gayud paigo kana. Tungod kay ang atong Ginoong Kristo, wala lamang magmasinugtanon sa ilang itong amahan, pinaagi sa akto sa pagpabunyag. Kundili, nahimo siyang nagmasinugtanon sa ilang itong amahan, diha siyang kinabuhi mismo. Mao man gani na nga towards the end of the gospel, gibutang diri nga ang langit ng amahan miingon kang Hesus, ikaw ang pinangga kong anak, nalipay ako pag-ayo kanimo. As if langit ng amahan miingon Hesus, I am proud of you. I am so happy diha nimo. Musa may nakapalipay sa amahan. Dili lang ang akto sa pagsunod ni Hesus sa pagpabunyag. Ang tibuok kinabuhi ni Hesus, mao ang simbolo o pagpakita sa tinuring nga pagkamatinud-anon. So ang buti pa sabat, dili day paigo nga atong pagpabunyag. Dili paigo ang aktos pagsimba. Dili paigo ang pagdawat niyo sa sakramento sa kasal. Ang tinuray nga pagkamasinugtanon, ang pagka-obedient nato isip Katoliko, dili makita lamang by simply embracing the sacraments. Ang tinuuray nga pagkamasinugtanon, makita diha sa kinabuhi nga makapahimuot sa Dios. Mao na ang dakong pangutana karon is mao kini. After reception of the sacrament, human sa pagpabunyag, kumusta man ang mga nabunyagan? Human sa sakramento sa kasal, kumusta man ang katolikong mga minyo? Human sa pagsimba nato, sakramento sa Eucharistia, human ining adlaw Domingo, kumusta man ang mga nanimba sa kinabuhi nila? Nakapuyo batag kinabuhi, diin ang langitong amahan makaingon pod, nalipay gyud kog maayo nimo nga nagtan-aw sa imong kinabuhi. Dili paigo nga sacramentally obedient lang ta. Dili paigo nga matinud-anon o masinugtanon lang ta pinagis pagdawat sa sakramento. Dili. Kay ang tinuuray nga pagkamasinugtanon mo resulta sa kinabuhi nga makapahimuot sa Dios. Parihar ko na og kanang ato aning ibutang og konkreto nga sambingay ha. Ang LTO aduna karoy gipangayo nga kinahanglan gyud kang adunay lisensya. Okay na daw. Bitaw na sa sigaw. Law ang LTO adunay requirement nga aron mahimo kang legal nga driver, kinahanglan mokuha gyud kag driver's license. Sa imong pagkuha og driver's license, wala ka nahimong tarong nga driver. O dili paigo ang imong driver's license nga napakahimo nimong tarong. Human sa driver's license, aron nahimo kang tinuray masinugtanon o maayo butan nga driver, kinahangling mag-amping po ka. Kinahanglang magtinarong ka sa imong pag-drive. Kinahanglang musunod gihapon ka sa basic traffic rules. Magunsa man ang imong lisensya, kung panalitan ka drive kag motor, anak kastungas karsada mag-agi. Nya daghan na po kinadiris man huyon.
Unsaon nimo ang imong driver's license nga imong nakuha kuno sa LTO kung pananglitan gapidikab ka o yang imong dalagan 30 ra naakas tunga adto gyud mo sa daplin. Basic na siya nga rules. Unsa may kapuslanan sa imong driver's license kung ga-drive kag motor ya gatapad mong duha istoryahanay pagayon mga kuliroon mo. So nahimo walay kahulugan ang imong driver's license. Wala makapahimo nimong tarong ang imong driver's license. Ang imong kinaiya sa pagka-driver mao ang nakapahimo nimong buutan og tarong nga driver sa samang paagi. Dili pwedeng kutob rata sa pagkuha og sakramento. Ipakita sa kinabuhi nga magkapahimuot sa Dios ang tinuuray nga pagkamasinugtanon nato. Yang mauni ang gihimo nga sanglitanan ni Kristo. Wala lamang siya nagpakita sa pagkamasinugtanon by submitting himself to be baptized by John. Kundili, human sa iyang pagpabunyag, gipakita niya nga ang iyang kinabuhi nagkapahimuot gayon sa Ginoo. That is real obedience. Mauna ang tinuuray nga pagkamasinugtanon. Very unfortunate nga ato ni siyang dawaton nga mao gini ang realidad karon. Mauna nga gawa sa atong pagdawat sa realidad ato ko ni siyang hinahinayag koreksyon. Daghan sa Katoliko karon nga nisunod sa instruction. Mauna nga magpakasal, magpabunyag, manimba gayon. Walay sayop ni ana. Pero kung maura ni basihan nato, we are just sacramentally obedient. Kung igo ratas pagsimba, igo ratas pagpabunyag, igo ratas pagpakasal, naarata sa level nga sacramentally obedient. Masinugtanon lang ta pinaagi sa pagdawat sa sakramento. Apan, subok nga pamalandungon, nga daghang Katoliko kansang kinabuhi, wala gihapon makapahimuot sa Ginoo. Naglitan katong January 1 or 31. Tinaghanan na nimba nga Katoliko. Pero pag uli po sila tuwa po tong 13 kabog parisan nga mga prutas nga giandam. Ano man, kay gatuo sila nga ang kilang kinabuhi gadepende sa mga prutas nga 13 ka parisan unya mga lingin. How about katong wala kabot og 13? Nagpasabot ba na nga gidimalas mo? Unya katong nahutdan og lingin. Nagpasabot ba na nga gidimalas na mo? Nya daghang Katoliko ingon ini. Maning bata, anya ta nga tong kinabuhi wala gisalig sa Ginoo tuas mga prutas. Nagpasabot ba ka na nga mas dako mog salig sa prutas kaysa Dios? Unya naning bata. Daghang Katoliko nga motuo gihapon og horoscope. Namo nay di malas. Daghang Katoliko motuod gihapon og palm reading, mga himalan. Dili ginatinuod ng himalan. Nganuman, personal gini na akong experience. Bago pa kong pare, siguro wala pa ko'y 1 year. Niuli ko sa MOA na ay gasuroy-suroy nga nang himalan ko no siya kay mutugan og maayog yung kuno sa imuhag yung kunong ugma. Wala ko musulting pare ko, gapahimalan ko. Nya iyang gigunitan akong kamot, giihap-ihap og pila ning linya. Nya mingon siya, pagkaswerte ni mo dudong. Kung ano man ay, ningon siya, makapangasawa kag gwapa. Wala ra gyud ko maglangasan. Ako mang igsuon ket tinakatawan ay. Dahil midugang siya sa pag-ingon, magkaanak mo 5. Binuang gyud ang basa-basa sa palad. Nganuman, hangtod karon gapaabot gyud ko ato wa pa gyud mo abot. Simba ko budlaman. Pero daghang Katoliko motuog gyapon ni ana mga himalan. Unya nakadawat tas mga sakramento. Mga igsoon, mauni ang ato ang paningkamutan unta nga dili lang sakramento nga matinud-anon o masinugtanon kita. Kundi human sa pagdawat sa mga sakramento ang atong kinabuhi magkapahimuot pud unta sa Ginoo. Manghinaot kita nga ning misa samtang magtan-aw siya nato, makaingon pud unta ang Ginoo, ikaw ang pinangga kong anak. Nakapahimuot o nakapalipay ka kanako.
Amen.